simrang hilin eh. Good morning, madong buntag sa tanan, tibok kalibutan, madong adlaw, basa mo dapit sa suok sa kalibutan. Good morning. Diyan na po ko ari, ako sa pulis doyang tatay, kayo pa sa tayo makagawas kaysa dupa. Mag-storyboot sa ta, bitaw, storya ginagmay. Sa mga ning comment sa hang vlog hapon katong nagluto-luto ko turon ingon daghang niingon nga no kunong nagluto-luto ko bago pa kong gipirahan naghinay-hinay ragug ko dili man tubog ato ang trabaho gahapon kay ano man to bilang agra magkamuti jadi banggod wa mo ko nang arsag bugat dara man ko kusina wa mo ko na mag-at. Hinahin taon po ko panikay-sikay kay inaamal lagi naamay mga maintenance kanang maintenance taman pa ng 6 months mo nang hinahin ko parang na ako yung mamiso ginagmay mara po to kay naluto na hagapon plantasin ko ka kumutitoron saan taman at masig subaybay na nga mag-amping ko nag-amping ko magal na ning kamot po ko para makapalit og tambal para saan pag-amping po dugay tambal kay buwan yung mga kapalaran karon halos naman kaming tanan mga naingi pamati gapon si mama si Alits na diskubrihan po siya na ano siya ko sa liog. Karon di ay update si Tiri napas hospital pagyapon makagawas o na nga isahig panikay-sikay matira matibay iga-ijag ampo kung may laing makaluwas nato bisan patag na tayo daghang bisan pag naidaghang kwarta uban ikapalit og tambal isti og hospital pero ugwad si Ginoo Ginoo maghawid sa atong kinabuhi segunda ra ng mga tambal number 1 jud si Lord si Lord gihapoy atong sampiton ug sa atong balatian katong mga ubang mga taong dahag kwarta kasi na sila manuog Ginoo basta ako salig sa Ginoo kay naglawig paninghang kahimtang karon 1 month pa ko kapinsang pag-opera pero hinahinay taon ko trabaho ginagmay sabay manilihig pero pag pangalaba wa sa jud ko na plano ko ron manglaba ko hinahinay sa mga humok nga noog o kaya ba na gasakit-dakit pagaling ko kay lisod lagi og kanang kuan atong pagbiyahe na ho wala ko ka-share ninyo atong pagbiyahe na uli gikan og Tagbilaran abot ko sabay napabandos kong nanay pabandos ko blitso og ang bandos kay kanilaging ng sikog bar pog dinagko murag anong punuwagang ginawaan ba mo nang og makabarp kung murag mabubintaha karon di ay Mayo 19 gapon di ay 18 ning pana di ay si Kuro hinampas nga ugangan sa ang sister-in-law nagkarat ko gabi kay ning kuan ning lahat siya nga dong number sa aming gagaw nga purinarya taglisag punerarya ning sa na nga dong number kay namatay li kuno si Tay Kuro padayon sa ibang panaw Tatay Kuro swerte siya gramatay kay dahin kamatdan sa hapong birthday ni sa gapon namatay po sa gabi birthday pagyapon kay gabi pa bang kuno as namatay na di nga na tagsara nang mamatay nga matunong sa imong birthday
Nasa among silingan pod karon na apoy gihaya ito among kagawad. Wa pa na ihatod sa lubnganan, wa pa kay bawgan sa akin, nakalabay raman ko. Silingan ra mo lisod pod, wa naman po kumukuan pero nara kon timbayan ako siyang pamilya, kundulis pero wa jud ko ning paduro kay lisod. Na kana siya kadengan-dengan na na sa ospital among kagawad sa among baryo. Mga naman lagi ditong kinabuhi. Naglawig. Balik-balik tas ahang mga komentong aging kuan ang katong luto ko. Daghang nahadlok. Ngano ko ni balik kong luto-luto. Wa bawang ko ning luto kanang suman, kay kanang suman jud. Banga dun na lutoon, hindi na pwede na nga bago pa kong operahan kay mismo ganis bilitan ng surrender kas aral ng luto surrender hindi kong lalim mag kuan, di kong lalim mag suman pero ako kaya na sa una magkudkod tag siyam ka buok kaya rin na karon di isa naging sadya si Ali gapon ingon nga pwede ra ko magluto nay magkudkod ang ginana banga maputong magkaraw kay mga sugman labi lang pinagdaghan ang karawon unang ning istap sa laman jud koron ang ginene og kuan Lunes basig balit gyapon ko atong turon o katong magbake og butsi-butsi basig og kirato kay humok raman to saan raman to ngunang maningkamot aga ning bulang hudan lato ano nang labong nga nagtagas ng kuan tagbot na napod pag ako nag-inom og kuan kanang naay take kong Vita Plus ikabuntang na mo inom ko sali pa ko kuan mo inom ko ng maligam-gam nga tubig sa sunod ng biyabano nga Vita Plus kaya diya pamputoy diya may ning hatag na Vita Plus manong karon sa do anak ko sa gawas nagpalado og didot kay nagtingog na po alagang tatay di man dun niya ay hiwalay ng isang alaga out ko dia Cebu, Ruby probinsya na, mauli ba ka? Yung makagapon nga mauli. Ang post Ginoo diha sa atang igsuon nga nasa ospital karon na saan naman nga. Kapuliki po to sila, relibog kisay makabantay kay si Mayor Eskwela man da matapos ay sa kanyang padung na si Julie, Mama Julie, busy po to siya. Kay gabi gikan sa ospital nagkita ko nag-send na nag-message nga nagkuan pa siya nagsuman. Nabawa tong Julie na atoy mga maintenance mo kami naman siguro tanan. Matod pa sa among matod pang tatay gapon nga ni ekonomi kay nagkatigwang na sunod dag mga ipamati. Munang amping mo tanan kay igsuonan di magpawas di magwas paglaom salig sa labang makakahom o di ay tumus kileng saligan labang makakahom kay lisod ang panahon karon lisod pangitan ag piso kasa kag pamiso mabitong hinay ko luto-luto ginagmay. Salamat gyapon ko kay bisag nara ko sa bahay na amay mo ingon na nga mag palutoon ko no kuan kay jay mo tinda naloy pud siya asang sitwasyon harapan sa anakon. Gusto niya magtinda adlaw-adlaw pero ang pagliyak ra may di pa kaya. Kapon galing timing na nagkuan ko kay di bay kamuti. Motong sakay ko ag uban nakurat nagtingangan ko nung nagbitbit ko pero pag
sakay na sa series konduktor lagi pabitbit sang bititon dapat abot na sa balabalan nam ko igagaw nga driver adong ipaabot dari sang sud sa bayag hang bitbit manang ato mo kagaaw kay nagamping pug ko ang plano daghan ang hindi ang gusto ko maghihinit ako panglabaron o naa mga ligunahon pod po suko ko sa negapon gani ibot-ibot ko ginagmay dali sang kuan kan ng apaw na lagi mga sagbot mga gustong bulit di ko paulian dani kay di mali ko mamud og dani di man ko makaagwan tamang tanaw sa mga lihikon ug atos kurtis kay wa may lihikon dadto kay simpre di man atong puder igo tok silik-silihig dahigda pero arang inita po dito dairas ko andanis bay kay naamong puno ang nangka dito kay alas 9 pa grabe baga-baga na ang kainit dari okay ra na mga kaigsunan sa isang tanaw na dagan sumingin nga na kuno ko na koy medyo pagkahilo wala nagatangatang ko sa adlaw magpainit ko sa taman ang matira matibay magampos Ginoo tang tanan naman ay balatian ikaw diha Gabriel ambing diha sing pagkaon ako ganilong pero galing ko kaaglugaw adto kuning kaan og baska lugaw kamote ra quaker oats nilunaw kay maglikay lagi ko kay niagi na sa pag kaya na ko operahan nga ahang nagmuna-muna ko atake focus muna-muna sakit abi man na og muna to pilas kay mo na ko na operahan mo nang magamping sa pagkaan ako na makuan hanggang sa ibawan hanggan nga murag mo aksyon og sakit ang tiyan nga murag patok sa likod gihapon mao dinay hangway patinganan sa pagkaon mo nang usahay manggaling maramdaman na nga marag mo sakit ang likod mo nang magpaplas kong nanay amdo kilang masampit dari kamang dukos pikas bahay manampit ko na nga magpaplas wa may lang masampit sinanay bisag na siya pamati pero di na siya mabalibad pero okay ra na siya haplas-haplas ra kaya mga plas mo pala siya walang kamutang tanan magamping ta si Ali pod sa izahang kuan na trigger ko nung izahang liog dito pag gantuog kilongos liti mo nang need pod siya ultrasound karong sunod adlaw siguro ultrasound ko na siya wat natingamog na ako sa gawas kaya huwat ko musigag adlaw papamasatay mo gawas ako sa gadutan dozan chika-chika ginagmay bahin sa pobreng kinabuhi pabayulit kumusta naman diha katot di ko diha sa Valencia ni Ma'am Siri Oli Kaintong kumusta naman ka ma'am gusto akong mulag diha pero maglikay sa ko sunod na mula agra ko diha pon o ikaw diha te reverse paling kamot diha tiri salig sa Ginoo na imong balatian karon kitang tanan at yung salig sa Ginoo nitong mong ipamati kay Ginoo ra poy Ginoo ra jay nasayod sa tong balatian karon panahon na mura na ko dagway og sigbin wala ko dagway sigbin aning himtanga tagira barag na dagway sigbin basta buhi taong lakas ako sa kalsada kaya mag-walking ko gikan tas ubos pasaka ninay pasiglat sa adlaw
Tada kay magbuwad sa adlaw. Nagsigbin ubos nag-walking ag sigbin. Wow, daghang sinugba ng lepad. Kani patagbang ni Ilamlong Pedro, Yapani, ato center, atos bay sa Kagawad nga gihaya, labay ta karon. Na, alin Ilamlong Pedro. Manong Pedro og tigbad ni Orlando. Mga nag-uman, may adlaw. May agbay sa gihaya. Mula bayrak ko. Mula bayrak ko silang bahay. Nada ni. Sakan ako, gikan ako sa ubos. Saka na pagkutaman datos kaaning yung uma. Hinahinay. Labay ko sang mulang huyan. Labay ko sang payag. Ang payag yung taon ginawa sa kay hangat naman ko, lasa ko rin sa ibabaw. Tama na to sinang promi sa una sa mga tambayanan anas dubilinahan aw magmahaganihan. Sarado pas nanay. Labang na, nagtundan, may naghinlo. Kaya pa na at ang halampasan. Kapayas, giputos na. Sakas ako. Balik na ko rin kay murag. Sunod adlaw ug maato na po danhin na paguwikan pasaka atos basketbolan. Di ko magpalabig. Lado. Baw na kung apo ko na operahe amon tanang tamlan og Carlan diha nindabang naman hinog balik kay man hempranong ta atong apo ko na buig na de koy balatian ang tanang tamlang Carlan saan man na punder na magsigbin
Mahal magsigbin, subay-subay sa karsada. Para ako yung motor kasi pa ni. Uli sa kusbay. Kaduhan akong balik-balik. Ano na, sugod na.